Aron mas mapalig-on ang relasyon sa kapulisan ug publiko, gipahigayon ang Peace and Order Summit sa Zamboanga City. Tumong niini nga mapakgang ang krimen sa syudad. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Nagtapok ang mga barangay officials sa 98 ka barangay ug managlahing ahensya sa Zamboanga City alang sa 11 Peace and Order Summit sa syudad nga gipangunahan sa Zamboanga City Police Office. Gani, personal nga mibisita si Police Major General Bernard Banak nga maoy Director for Police Community Relations sa Philippine National Police isip keynote speaker sa maong aktibidad. Hugot kining nagpahimangno sa kapulisan nga dili kinahanglan musangput sa kamatayon ang pagdakop sa mga sospek ilabi na sa nagpadayong kampanya sa gobyerno nga war on drugs. Talagang mahigpit ang ating tagubilin sa ating mga anti-drug operatives na igalang ang karapatang pantao, walang masasaktan. Hanggat maaari ay masakotin natin, mahuli natin ang mga suspects, makumpiska ang mga illegal na droga. Hindi kinakailangan na may masaktan sa anumang mga anti-illegal drugs operations. Tumong sa maong Peace and Order Summit nga mahisgutan ug matuki ang mga lakang alang sa paspaspas ug epektibong pamaagi aron mabatukan ang krimen sa syudad. Sumala sa kapulisan, paagi sab kini aron maawhag ang publiko nga mahimong katambayayong batok krimen kay dako ang kontribusyon sa komunidad sa pagpakgang sa krimen. Tuloy ang ginagawa nating crime prevention program, pagpapalakas ng ating advokasya at ugnayan sa ating mga barangay, ating mga mamamayan. Itong Peace and Order Summit ngayon ay napakaganda dahil ito ay nagpapalakas ng ating anti-crime campaign. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.